Nakainis na sa Dalton. Oh, mura man ay gananay. Ulit taong gamay. Oh, dagang salamat Ate Lilian sa kanina. Ang kagumug-gumug. Kaya wala ko maglansya. Maduni nakita ni na kay sakto naman ni jam ni kitaguan kay ang na basig piyot pa banja. Ang gikuan ron sakto naman di ay. Thank you Ate Lilian. Ato lagi ka ikid kay mahug ka. Hoy. Grabe ki ata na. Bughat ng putanim dong. Kudyo. Didi ra ka na nili, didi na. Aron makatug. Uli mo ra baka adug ko, bisag ana nang gihinapay ning tuli bagbag jud. Di lagi mato kay ni cut up akon ka. Akon kas cut. Cut. Guys, diyan ay Miss Talibon. Ari Miss Talibon kay magbayad ko sang PhilHealth karon kay bawo mo. Agang PhilHealth das naging tuig na. Arang kada ka tabang lalimang kag nakaltas ang PhilHealth tanan das naging tuig 35,000. Kay pag anak na gikaltasan og 6,000 kay mao may maximum. Pagkahuman, pag opera na gikaltasan og 18,000. Ja. Pagkahuman na pagkatong na-admit ko kay nag hypocalcemia ko, nakaltasan na pag 11,000, o di ba? 35,000 ang nakaltas tanan. Ja, balig ang nahog das naging tuig kay tag 400 mong buwan. Na ako sa 4,800 ang nahug, o diba? Dako ka tabang kay diba nagpareha na ito mga pobre. Ja, ang nakalami og indigent kay wa kay bayran. Ja, kaming naitrabaho, syempre bayad jud kag unsay imong kuan. Amuhang dapat bayran. Ning kuan ramang ko ni apply ramang ko kanang self-employed. Ja, hanang gisakay si Dalton. Ang kaundoy di lang bayran kay isakay na naman sa hiwa. Pwede raman. Sakay bitaw to dami nag-usar. So, buato sa ko guys, adto sa among uban-uban datos PhilHealth kay murag bawal man siguro mag-uban-uban dadto. Tanaw na to. Bawal ba mag-uban-uban magkuan ba mag-film ba ingana man sa mga establishmentos pirno bawal mag-kamera-kamera. Depende ra siguro pod. Pero nag-vlog mo ko dito sa una. Pero hamong i-update guys, og pila na bayron nun karon kay every year man na musaka. So, hamong i-update. Taranta man dyan mo gawas ang ama. Uy, hadak magbidaan. Selfie ko na sila. Dalton! Nakadalton sa Talibon Municipal Hall. Laman direct PhilHealth. Hala doy. Lami at buwak. Tanawa guys. Arang lami angay ko na sa kanang buwak ka. Nindot ra pa po ng munisipyo dani. Nanghawi nagbata. Ay buhi po pag ingon nanghawi. Takay kawanan. PhilHealth gini. Ay. Wow. Pila na Venecia ka? Ako ignenero. Wa pa. Bayad kay umin ka bayad sa nyagi. Mami, lago-lago kay. Gisio. Mana ka nag-trade mo? Wa na. Di ah. Kamera? Kamera ma'am. Nakabayad na may hanggibaran 6 months kay 3 months delayed man dai ko kay last namang bayad kay September man. So hanggibaran nag October, November, December 400 per month pato. So nahog og 1,200 last year ja. Nagbayad na lang po og advance for 3 months kay di man mi basta-basta makarhi. 500 na day ag karong tuiga guys. Para na mo idea 500 na ja. Bayad ko og 3 months di 1,500. Every year maguna sa magkasaka mo nang kinara every year tapod magkasaka gat ang sweldo unda kay wa man ay bijaan. Wa man pud musaka katong sweldo. Mora pa ita every year jud magkuan ba? Magtaas ang mga palitonon, ang mga bayronon. Yes, diarag uwak. Ko ako gipadaw ni undoy kanina. Karon mo daw jud ko kay ra jud lami ako ka. Na. Arang kalami na. Kuan man dai ni baby's breath man dai ni nga lavender. Kasagaran magus baby's breath kay puti. Hala oy lamian. Sugka jug hangin guys, kalap-kalap pa jug hang saja. Palit tagatas daan. Sa Mercury ra laman ta. Mato magatas sumay. Naman man ito magtampay sa. Ja, pakanin po sa Dalton. huli na ta. Mag-selfie maghata. 1, 2, 3, smile.
Nakadesisyon mi nga magsuri-suroy sa midari kay inda na may matu mga alas 11 para ting paniud to na dya atur pag mi maniud to sumay ra mga paniud to dya nampi rice dito din oh. Na? Oh, rice ra ug sumay. Sa una ganis nagtrabaho pa ko nga sumay ra gani way rice usahay kay na may time nga mahugtan og rice datos ang palitanan og sumay sa nagtrabaho pa ko sa Manila. Basta katong mga panahon nga dito ko na cut on og pasmo. Dito ko na cut og pasmo sa Manila. Hala! Wow, nam playground dari oh. Nice slides guys oh. Oh. Pwede dadatin yung mga bata dari oh. Kung na mo yung mga kuan ba, mga 5 years old nga bata. Pwede dari pa duwa-duwaon. Siyempre bantajan lamang kaya mamebe na mabungi yun dyan. Agi ko hindi pa magkapwede ton. No. Dalton! Ano sa mata sunod Dalton! bayad ito? Ha? Ano sa masunod bayad? Bayad makog 3 months. January, February, March, April na pod. Ano sa maliglas? December? September aglas. So, apil pag kuan. Namang gibayran, 6 months ta na nang gibayran, 3 years, duha ka resibo kay 3 3 years, 3 months. Duha ka resibo kay kilain man nag last year ug karon nga year. Tano. Kuan magurios para na guys nga naka-experience na bitaw og kanang sakit unsa kanang admit ad kag tabang ni PhilHealth oy kay makakuan jud ka nang makales ka. Ja pila ra po'y bayron na nimo ag year nimo karon ganing mahal naman 500 12 times 500 pila do ikaw man si Bright Ha? 12 times 500 la 6,000 1,000. Gara-gara subado na makatubag ba ja 6,000 per year nimo og pag kinaunsay nga na magamit ra man pud labi nagkanang na kay batang gamay wa ka masayod sa kuan mama na ako ning invest lang po ko sa PhilHealth na may daghang mga insurance dun, mga health insurance nga lami pero murag di pa ko ka-afford ron dagko magugho ha ano man insa man na lodge ano man nakaanhan na ka kasud na ka diya Jason. awa guys so mo ni kuan guys municipal hall sa Talibon. Lami tanawan ng mga flag no. Nganong say mo ingon nganong Ah. unsay pangalan sa una ni puro ra namudo ni puro mga laki. Puro mga laki, ngano man. Ngano man, tubag ako. Tay. Lubilat. Bastos. Sama na imong kanta. Kanta na lang. Kanta na. Kanta. Hi. Kanta na ton, dali ton. Lami na to imong kanta, imong magiundang. Kanta na. Haba wala sa siya'y asawa. Sige, magparaw sa una ka lang at sa kuan. Simbahan. Oh. Kasi angay kang gisuotron guys, pero sa dira importante komportable ko. Tanti buhi. Diya. Kati kay di ba? Mainat-inat inig magpasusupos bata. Sura. Hanggang sa jaron taas sa kalag-kalag. Actually, di ni sadya. Kuani, marabag na, inipok. Pero di lang mailhan. Ganahan na kung ganahan, di mailhan ag iwa sa latbi. Ano man, nalipay ka kitag sakdanan. Tig-iksi sa kitag sakdanan. Janan. Sabi kayo, makita-kita ng lari ka. For remembrance purposes, yung katawa. Daton! Sakdanan! Sakdanan! Naganggaso ng gawa sa kalsada. Daton! Meron na na Way nga ni sa Alicia ton. Daton! Sakdanan! Oh, daghan! Ang daghan na sakdanan. Hindi naman raman eh. Pupus yun. Dagang sakdanan! Just nakita kami nag-iring. Tama. Wah. Arang lamig hangin guys, pero tugnaw pud. Si Dalton, mara Dalton feeling niya nag-aircon siguro siya. Panglimos na mo. Daman to nag-comment nga, magsigira ko ng tagpanglimos. Panglimos na mo, baro na ebidensya. Hindi. Panglimos na mo. Rasos, iman mo manglimos ton. Limos na mo ton. Yan, madyan sigira ko na magpanglimos. May sa mga paboritong siumay dari sa Talibon sa I Love Siumay. Lamit ito by rice, no?
Pa kanu kadengag kay way kahoy wa ka pangahoy kay nag-uwan. Kung rice cooker kay retire naman. Ni retire na di ay. Di mo hasper pila man. Sila kabuk imo sir. Ga kay ano. Kutasan man jud ko guys sabta kun injo ning angkan susan kung daton ganina mura mo kog naman-an. Pila man siya? Bisa depende kung pila. Sabta ninjong inahan nga nabuntas. Musurit ang daga sa tusod sa ilahan naman sila malbiri dari nga dakeng puno ang tanawon na lugar ng ano balimbing? kay among malbiri. Ay wa na mo nga malbiri. Aga makay namo nga. Ang sekreto ra dam sige tuong. Kay nagimputan siya adto man sa mubunga sa salingsing na pud. Kay amo aron gamajar ang punuan sige bunga. Sige ka man, ano man nila pero wala atin na. Para sa kanang salipuan lami ganan sa. Lami ra bay pangtanom ng sanga sa injuha o kay mga dagko mga guwa. Sangar din na siya? Sanga ra. Adaghan lagi dito supay kay mapuom sinanay itugsok na pud. Na pud. Oh, arang humuta mo na yung balik-balikan ng ilang garlic. Chili garlic. Gawin din mo sa ito. Mani ang paboritong sumay dari sa libundak din ragkasada. Bawon sa ning baryuha. Ako maswito man. Santunin nyo ko nung yung undoy. Naswito ko undoy gamay. Kaya dari mo sa trabaho sa una. Si Dalton kaya di man pwede. Arang patilahon sa limon sa ito. Tano. Di mo na po. Vitamin C ito ni. Silupin ko. Sorry nak. Sorry, nautan ko sila toothpick. Oh no. Sorry nak. Klaro ka sa camera nga nagtutupik. Itin man ugway ko ano. Ito. Di, way toothpick. May naluto. Laga siguro may kalamit ha. Yeah guys, mo nilang malbiri guys. Dakag punuan, daghan ay bunga pero dabong pa. Nga ni jang bunga gilaw pa. Nga naman itos bay pero gamay to on lamian ni tanong mo kay dagko. Daghan ra bag bunga. Kani arang aslim pa ni. Pero lami jang nga pagka-aslim jog itom na si arang tamisa. May gilang malbiri kay dakag punuan. Pero pwede nila pa sanayon. Lumbay ba dari ta? Kay kuan man dagko na magsanga. Sakay po kog apil. Yay! Sakay-sakay lagig bata. Lami, wa pa na pakan agas kay alas 10 pa man. Wow, nakasakay na sa nag-apil. Sa tapadong, plete. Jis sa plete. Dalton! Nakasakay! Yay! Happy na po si Dalton, guys. Happy si Dalton? Yay! Woo! Laboras ang guys. Dengan salamat kinakauli ming safe and sound. Ang gipalitas Dalton og mga unaray. Ara man cute ta mga ba na? Ang bay ni dyan. Tag 50 ragod po ni. Ay lagi sa kananay bukid-bukid nga part kay ti makakapili. So, mazo na laman eh. Pwede ko po ni ilaag-laag sa mga silingan. May mga lag-laag. Dati 50 rawa. 50. Hara to. 50. Gisuwat rin. Pero siguro ato ni Manila. Murag tag 20 ra siguro na. 25. Nananaw ko daan sa kananay Shopee. Mura maghihapon. Tag 35. Diyan bayad pang kong shipping. Mura gyapon. Dito 35. 35. Pero nakasway ko 35. Arang nipisa ka rin kay bagaon man. Ang gipang palitag sando kay arang kaluoy ka. Adjog buntag daari kay. Magkuan. Maglanilanig singit. Lami magsando kay. Presko man. 5 ka buok. 50. Og ang gipalitan pod og sinilas kay pwede naman sa utag nga ni kay kuan man kanang practice naman sa glakaw. Diana, dugay man ni sudag to ulit tao oy. Bago man yung mga sando oy, labahan man na ni Tyron.
Kapot buko na rang hagar dagang daw rin ang ipon. Liton kay mag-ilis tag sanina. Ay, laba daghang hugas dyan. Inom ko daghang tubig. Makabantay man ko na og magbiyahe ni. Maglabad ka dyan na ang unja. Kana dahil hindi ko minom ng tubig. Kay di mo kaadyo minom ng tubig magbiyahe ni kay magsikil ko ihi-ihi. Pangat. Isahay. Magway gasolinahan. Ugos nag-ihis kalibunan. Okay ra katong saburos pa ko kay marami jud kog nang datog kalibunan di man ko mangihi og CR at ko kalibunan gusto pak na lagi kun. Unsay ka bisihan sa bata di ha? Ha? Di ka tani di man ni basag singet kay man paningta. Datang tagtad mag-ilis. Away sa diha magduwa sa. Wow, ring man na nimo. Daghan lagi duwaan lagi. Babay na lang, kaya mo pahaway ta. So, mara to guys, ang mulakaw today, di namin mulakaw ron, kaya hapon naman, hawat na lamig mo gabi eh. Matuhog po may sadyo. Daog manapad. Bye-bye guys! Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye! Di mo mansin, kaya nakikitagduaan.